Nay usa ka motorista ang patay diha dayon human madlambas sa gutter daplin sa daan sa may Cebu South Coastal Road, Talisay City. Tiningag cut-down sa Pasko. Si Femari Dumabok sa report. Nagpasad na kining dugo sa biktima dihang gitabang sa Talisay City Emergency Response Team. Gideklara ra biktima nga dead on the spot. Sa pakisusi sa City Toda o sa Talisay City Police, self-accident ang nahitabo. Nahitabo ang aksidente sa Cebu South Coastal Road, habig sa Barangay Kansong, Dakbayan sa Talisay, pasado alas 5 ganihang buntag. Usa sa posibleng hinungdan, nakatulog ang motorista, samtang kusog kining nakapadagan siyang motorsiklo. Gawas nga nakita namo ang bagnos sa ligid, kilid sa gutter, ang kining sidewalk naggarasan sad ni siya. No, naggarasan unya human og taas-taas, no. Manabana namo di mo minus na naalgitos mga 5 ka metros ang gilayon, no. Hangtod nga nihunong ang motor. Pag hunong sa motor, kinipod ang kining mao nga biktima, nalabay po ni siya. Kung nakita basin unya may ulan gamay ba slide or ang katog ba kay gikan sa trabaho overtime. Gipilit yun siguro mauli kay Christmas. Usa sa pagduda nga wa usab tarunga sa pagsulob ang helmet niini nga nagbiyahe gikan sa Dakbayan sa Subo ug padung sa direksyon sa Southern Cebu. Ganihang buntag wala dayon hiilhi ang motorista kay walay lisensya o mga ID nga nakuha gikan kaniya. Adunay rehistro apan dili makatino ang kapulisan kung ang ngan nga naa sa rehistro o ang nagmaneho o saraba. Apan alauna karong hapon sa post sa FB page sa City Toda, gipaybaw nga nailhan na ang maong motorista. Usa ka Michelle Balagonza ang nagpaila nga igagaw sa biktima. Kinsa ni ila nga mao si Lindon Lapos, 43 anyos nga taga Tinaan City of Naga ang maong biktima. Gila kini tungod siyang gipangsulob, bag ug motorsiklo. Gingon nga gikan kini sa gitrabahoan sa Danau City ug padung pauli. Manawagan jud mi sa tong mga kigsuonan amo ning isubli sa pagpahibaw nila, pagpahinumdon nila nga kung doon na gani mga kalihukan, doon ay mga kalingawan, doon ay pag-inom-inom, likayan na gid nato ang pagmaneho, labi na gid ang makainom. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.